DPWH District Engineer sa Davao del Sur giambos kaganang buntag ang biktima swerteng wala mapuruhan. Ani ang detalye. Swerteng nakalingkawa sila Engineer Nicomedes Parilla ug driver nining si Jerry Calisa. Human giambos kaganang buntag samtang padulong sila sa DPWH Engineering District sa Digo City. 500 metros lang gilayon sa ilang padulngan, gipang baril ang mga biktima pero nakasibat pa sila ug nakasulod sa DPWH compound. Highway paliko. Agadlagan, kalit lang na nag-swil. So iyan na lang gisulod diri. Oo, kay dire man ka opisina. Gipang dala gilayon ang mga biktima sa Provincial Hospital. Hinoon, luwas na sila sa makuyaw nga kahimtang kay tapsing lang ang ilang mga igo. Sa karon butang na sa luwas na kahimtang si DE Parilla o gi-discharge na siya. Ginasubay na sa otoridad ang mga CCTV sa lugar kung nakuhaan ba ang mga sospek. Kasi ang isang bumabali doon sa allegation na yun is yung may person of interest tayong nakita na nag-abang doon sa street malapit sa kainan na inambusan doon sa biktima. So parang ambush talaga? Oh, yun ang ano na sa amin, inambush. Tinambangan. Ginaimbestigahan ng SABCOM personal o may kalabutan ba isip District Engineer ang rason sa pagpamusil. Sa karon dili pa nato ma-establish ang motives, no? So that's why we are counting on the results of the investigation of the PNP on this matter. We are really conducting a deeper investigation in this case kung ano talagang motibo sa pagtambang at saka pag-ambos kay Engineer Parilla. Kawan si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.